Oh, mga bay. Mga unta mga bay. Kay gutom naman pod. Atong baon oh. Nagbaon ta nga sa bukid. Di atay sa baon mura mag bugnaw na ni. Ganiha pa ni siya. Nga di atay buwad. Daraw. Atong buwad. Bugnaw na biday. Pro. Okay lang kay namugoy sa baw. Dara. Puta na yung tagaroon. Dali-dali tagutan kay para bitaw mo lang sa trabaho. Kung sa pay dugayan mga bay. Kumbati na. Atong ulan no. Tapos sabaw. Lamay kay kauning na sabaw. Nga nata sa bukid. Atong pare sa buwan. Dara. Balag utar ato sudan basta ay importante nga di ko napas mo. Kini mga utan mugo na yung dali-dali sa bukid. Di siya oh. Utan niya buwad. Panahon tayo nga sudan pinbuwad. Tani bitang layo kay tagsudan. Muna nga kasagaran to sudan sa bukid utan gyud. Lamasa lang ni mog tangad. Lugi na. Umutang sa baw. Ang importante nga masudlan lang atong tiyan.
Ang iba. Puro tangutan na sa sabaw.